ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Reuben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod maoy makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Sa Oktubre 2016, 2 kabuan human siya mihurar nga pangu sa Pilipinas, si Presidente Rodrigo Digong Duterte miduaw sa China. Ug didto, gipanday nila ni Presidente Xi Jinping ang panaghigalaay sa duha ka nasod. Ang ilang panagsabot na itabo taliwa sa buruka tungod sa pag-angkon sa China sa mga po sa Spratly Islands nga nahimutang sa South China Sea nga atong ginganlan og West Philippine Sea og nasod sa ekonomikanhong teritoryo sa Pilipinas. Ug si Digong giayo-ayo pagmakmak sa mga militante, sa mga profesor sa Universidad sa Manila, sa usa ka mahistrado sa Korte Suprema o iyang mga kontra sa politika. Kay alang kanila, ang iyang pagla sa China na kaluya sa atong pag-angkon sa mga isla. Suma sa balaod sa kadagatan, nagisagop sa UNCLOS, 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 United Nations Convention on the Law of the Sea, ang lugar sud sa 200 nautical miles kun 350 kilometros gikan sa atong kabaybayunan, exclusive economic zone sa Pilipinas. Kita ang may katungod pagpahimos ug pag-ugmad sa maong dapit nga nahimutang sa West Philippine Sea, ang haluag nga dagat nga nag-uwang sa Pilipinas ug sa China. Apan nahimong buruk ang pag-angkon sa China nga pinasikat sa kasaysayan, ila kuno ang tibuok South China Sea. Gawas nga agyanan sa mga barko nga muda og 3 trilyones kadolyares nga mga butang matag tuig, gituuhan nga adunay dakong deposito sa aseite nga krudo og gas ilawom sa dagat sa Spratly Islands og Paracel Islands. Kini ng mga isla giangkon sa Brunei, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Taiwan ug Pilipinas. Ubos ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III, gisumbong sa Pilipinas ang China sa Permanent Court of Arbitration nga gitukod sa United Nations. Ug sa Hulyo 12, 2016, napuog duha ka adlaw human mihurar si Rodrigo Digong Duterte pagka-presidente, gipakanaog sa Permanent Court of Arbitration ang hukom nga pabor sa Pilipinas. Inay nga tahoron ang hukom, ang China nagpabaga hinuon sa naong ug ilang giokupahan ang Scarborough Shoal nga sakop sa ekonomikanhong teritoryo sa Pilipinas. Ug ang mga mananagat sa Sambales nga sagad mangisda sa Scarborough Shoal, giabog sa Chinese Navy. Gipaabot sa mga initugo nga awayon ni Duterte ang China. Apan higwaos sila sa bag-o niyang gabayan sa kalihukang panglangyaw. Matun niya nga sa relasyon sa ubang nasod, ang Pilipinas dili na magpagawong sa Amerika. Hinuon makigigala siya sa China ug sa Rusya. Iyang gilauman nga pinaagi sa diplomasya sa malinawong sabot-sabot, masulbada ang kasamok sa West Philippine Sea. Sa Oktubre 2016, 2 kabuan sa iyang pagkapresidente, gidawat ni Presidente Duterte ang imbitasyon ni Presidente Xi Jinping nga muduaw siya sa China. Ikondinar dayon kini sa iyang mga kritiko o kontra sa politika nga kuno betrayal of public trust. Ubos sa atong konstitusyon ang pagbudhi sa pagsalig sa katawhan, betrayal of public trust,
usa sa hinungdan nga mapalagpot ang presidente pinaagi sa impeachment. Bisag ipauwanan siya sa mga batikos, gipadayon ni Duterte ang iyang pagduaw sa China. Ug didto, mainiton ang pag-receiver kaniya ni Presidente Xi Jinping. Ang panabang nagihatag sa gobyerno sa China naglangkob sa libreng tulay sa Metro Manila, libreng armas o bala para sa Philippine National Police, ang unang bahin sa Mindanao Railway System na magdugtong sa Tagum, Davao del Norte, Davao City, o Digos, Davao del Sur, o uban pang kaugmaran na mobili o bilyones ka pesos. Sa una niyang pagduaw sa China, wa hisguti ni Presidente Duterte ang pagtukod sa China o base militar sa Scarborough Shoal o ang pag-abog sa mga mananagat suod sa atong teritoryo. Apan, sa wahin niyang pagkikita ni Presidente Xi Jinping, gibungat na gayod ni Presidente Duterte ang moo sa mga mananagat. Ug sukad di atong tungora, wa na sila hasula sa Chinese Navy. Apan, sa gabi sa miaging Huwebes, Hunyo 9, 2019, ang hapsay nga relasyon sa China o Pilipinas na aslom tungod sa dili lalim nga hitabo sa Reed Bank nga ginganlan sa Pilipinas og Recto Bank. Ang Recto Bank, usa sa mga isla sa Spratly Islands nga isdaanon og 80 kilometros ang gilayon gikan sa Palawan. Kini nga isla gideklarar sa Permanent Courts of Arbitration sa United Nations nga sud sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Sa tuig 1999, gituyo pagdagsa sa Philippine Navy ang usa ka barge. Dito, giisa sa Philippine Marines ang atong bandila ug ilang gigwardyahan ang isla sa sunod nga 15 anyos. Ang Recto Bank giambisyonan sa China tungod sa dakong deposito sa krudo nga asayte ug natural gas. Suma sa report sa United States Energy Information Administration, ang krudo mukabat sa 5 ka bilyon ug 4 ka gatos ka milyon ka baril. Samtang ang natural gas dili mo menos sa 55 trilyones ka cubic feet. Sa 1970, nakigsabot ang atong gobyerno sa usa ka kumpanya na usisahon ang deposito sa natural gas o sa asayte nga krudo. O sa 1976, nadiskubrihan ang natural gas ilawom sa dagat. Sa kasamtangan, ang China National Offshore Oil Corporation gihatagan usab sa China o panugot pagpangitag krudo o gas sa maong dapit. O giuponer sa China ang atong pag-ugmad sa isla. Paglikay sa kasamok, gipaurong sa atong gobyerno ang pag-usisa sa deposito sa asayte o gas. Nahilam ang isyu bahin sa Recto Bank. Apan sa gabi sa Hunyo 9, 2019, napukaw ang kasamok sa China o Pilipinas. Dihang gibanggaan sa barko sa mga insik ang bangka sa mga Pilipinong nangisda sa isla. Bueno, kini ang atong tukiyon human lang nini. Perspective. Karon, balik sa perspective. Sa tungang gabi sa Hunyo 9, 2019, ang 22 ka mananagat na nangisda sa Recto Bank nakurat dihang ang ilang bangka ang Jemver 1 gibanggaan sa barko sa mga insek. Uway na sayod kung mananagat ba sila o milisya kung civilian nga gigamit sa China pagpatrolya sa ilang South China Sea. Ang kapitan o tripulante sa Jemver 1, taga San Jose, Occidental Mindoro. Nagpahuway sila human makakuha og duha ka toneladang isda. Mayo gani, nagipukaw sila sa kusinero nga giassign pagbantay sa gawas
ug nakalukso silang tanan sa tubig pila ka minuto sa wa pa malunod ang ilang bangka. Kundili, madaon ta sila sa ilawom sa dagat pagkaundag sa ilang sakayan. Matod sa Rice o kapitan nga si Junel Insigne, human sa bangga ang barko sa insik milibot kanila o gisugan sila makadiyot. Imbes nga luwason sila suma sa maritime law kung balaod sa kadagatan, gibiyaan sila nga nagkapakapa o nagpusna sa tubig. Kaluoy sa Diyos, nakalabay ang mga mangingisda gikan sa Vietnam o naluwas sila. Sa radyo, nag-SOS ang mga Vietnamese ug madugay, midangat ang barko sa atong Philippine Navy ug hiatod sila sa Mindoro. Wa makapugong si Defense Secretary Delphine Lorenzana pagkondina sa hitabo. "We condemn," matud niya, "in the strongest terms, the cowardly action of the Chinese fishing vessel and its crew for abandoning the Filipino crew. This is not the expected action from a responsible and friendly people." "Atong ikondina," matud niya, "sa kinakusgan nga poong ang talawan nga aksyon sa barkong insik ug sa iyang mga tripulante, sa ilang pag-abandonar sa mga tripulanteng Pilipino. Dili kini ang gidahom nga kalihukan sa responsable ug mahigalaon nga katawhan." Sa Malacañan, si Secretary Salvador Panelo ang magtatambag sa balaod ug tigpamaba sa presidente. Nagbungat nga kinahangan imbestigahon sa China ang insidente ug kastigohon ang kapitan ug mga tripulante sa barko. Kung makita nga gituyo nila pagbangga ang bangka ug gibiyaan nila ang mga mangingisda nga nalunod. Gibungat ni Panelo nga ang pag-abandonar kanila dili makatao ug linuog nga lihok. Dungan sa ilang pagsaway sa China, giatake ni Vice Presidente Lenny Robredo ug mga kauban sa politikanhong oposisyon si Presidente Duterte sa iyang papakahilom sa hitabo. Moinsister sila nga mangisog siya batok sa pagkaagresibo sa China. Moinsister sila nga mangisog siya unta batok sa pagkaagresibo sa China. Ang uban gustong girahon ng China pagpanalipod sa atong teritoryo. Apan si Digong nagbutyag nga tinuon kung ang bangga tinuyo ba o usa lamang ka maritime incident, usa lamang ka disgrasya, yuna pa niya ireklamo. Ubahin sa auhag ng gubato ng China tungod sa hitabo, nagpahimangno siya nga kung sinong bagay pa, why bout ang Pilipinas? "Dili ako matugot," matod niya, "nga ang atong kasundaluhan ipaasdang aron lang maghikog." Sa sugyot sa pila ka senador, nagamiton ang US-Philippine Mutual Defense Pact pagpanalipod sa atong teritoryo, si Presidente Duterte na balaka nga maataw-ataw kita. "Una sa tanan, ang kasabutan balido lamang kung suungon kita sa armadong pwersa. O klaro nga ang nagbangga sa mga mangingisda, dili barko sa armadong pwersa sa China. Ikaduha, ang mga yanong Amerikano, dili na musugot nga isakripisyo ang ilang mga anak sa langyaong mga gubat." Pagka-presidente ni Donald Trump, iyang gipataas ang America First Policy, ang paglaban sa interests sa Amerika o dili sa ubang nasod. Pagtuma ni ini nga palisiya, gipapauli ni Presidente Donald Trump ang mga tropa sa Amerika nga nakigubat sa ISIS dito sa Syria o gitalikdan nila ang kaalyadong mga Kurds o Iraqi. Karon, si Trump nakig-away dili sa natad sa panggubatan kung dili sa natad sa komersyo o sa industriya. O gigamit niya nga hinagiban, dili bomba o bala, kundili sanctions, ang pagdason nga tuokon ang ekonomiya sa mga nasod nga nakig-atbang sa Amerika, sama sa China, sa Russia, Iran o sa North Korea. Kini nga kahimtang nakagubot sa tibuok kalibutan. Ug ang Pilipinas naglawig karon sa dagat
taliwa sa daotang panahon. Buhan kita nga samtang ang barko sa estado nga atong gisakyan gikusok-kuso sa bagyo, ang nagduma si Presidente Digong Duterte, kapitan nga maayong manimon aron malikayan sa atong nasod, ang mga dagkong bawod sa daotang kapalaran. Kini si Attorney Reuben Canoy nga manamilit no sa bumingon, ang lungsod nga nasayod maoy makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines.